Alang sa mga motorista nga gikan o padulong sa south nga bahin sa Davao City, planuhin na ninyo daan ang inyong mga lakaw kay lauman ang pagdagsa sa mga sakyanan sa MacArthur Highway. Sanglit usa ka semana nga dunay pagsarado sa mga parte sa Davao City Coastal Road sugod karong Lunes. Atong sano ng detalye ini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, magbaon og taas nga pasensya ang mga motorista, labi na ang moagi dinhi sa may MacArthur Highway sanglit lauman matud pa ang huot nga dagan sa trapiko tungod sa pagpasirado sa Davao City Coastal Road tungod sa preparasyon ay pahigayon alang sa usa ka international triathlon event. Agig pagpangandam sa ipahigayon nga usa ka international triathlon event sa Davao City hangtod sa Santa Cruz, Davao del Sur. Magpahigayon og road closure sa Davao City Coastal Road nga mo'y main venue sa moong sporting event. Gikan Lunes, August 5 hangtod sa Huwebes, August 8, 24 oras kasarado ang parehong direksyon sa Coastal Road gikan sa intersection sa Bagoa Playa hangtod na sa corner Talomo Road. Sa Biyernes, August 9, 24 oras kasarado ang parehong dalan apan extended na hangtod na sa corner Punta Dumalag Road. Sa Sabado, August 10, hangtod na gayud sa corner Tulip, Ecoland Drive ang dili paagian ug mga sakyanan. Sa Domingo, August 11, gawa sa hangtod corner Tulip, Ecoland Drive nga sarado. Gikan alas 3 sa kadlawon hangtod sa launa sa hapon, sarado sab ang dalan panorte o pasulod sa Davao City gikan sa Bagoa Playa intersection hangtod sa boundary sa Davao City ug Santa Cruz, Davao del Sur. Hinoon, abli ang southbound nga direksyon nga padulong og Santa Cruz alang sa two-way traffic. Magpatuman og temporary speed limit nga 40 km per hour alang sa light vehicles og 30 km per hour alang sa mga bus ug truck sa maong dalan. Kay base, doon ay mga adjustment nga pwede nato magamit just in case lang ginahangyo nato nga kung pwede ma-open nato kay para magamit siya. Busa, lauman ang volume sa mga sakyanan nga moagi sa MacArthur Highway ug Diversion Road. Kadtong atong additional cutting of island dito sa crossing Matinag. That's why nag-request ang in additional 20 meters nga makattong island para ma-accommodate katong left turning gikan ka sa downtown padulong ka og Matina Playa. Sumala sa Davao City Sports and Development Division, magikan sa 32 ka mga nasod ang triathletes nga musalmot sa mga triathlon event. The bulk will be arriving on the, I think sa 8, 9. Diha gina sila moabot na sa Davao City. Sara, alang sa alternatibong ruta, mamahimog yapong uagi ang mga motorista sa MacArthur Highway padulong sa Medina Crossing o dili baka sa Diversion Road. Sara. Okay, dagang salamat, Argil Relator.